So ano mga partner no, medyo layo pa ini nga dakton mga partner. Katuan ang ining nasapuan nga bangkay mga partner. Ang bata sining nasapuan ng bangkay mga partner. I-confirm ta pa ni kun amo ni no. Ang ining missing person sa naligad pa nga Sabado mga partner. Para ba? Sino ngalan ni papa mo partner? Makaryo. Makaryo no? Makaryo Bilyasan. Makaryo Bilyasan. So feeling mo siya eh? Wala pa ko nga ko, tanahon. Tanahon pa no, i-confirm na pa. Oh. Tanahon ta mga partner no. Kung siya gini ang missing person sa naligad pa nga Sabado. Ano kinatabo ni partner raw? Nakakonita mo tapos dito sila sa kon. Nakato sa bukid. Oo. Sila nga makuha ko ng mais pa, ng bini nga mais. Oo. Tapos kadalam sa tanduay. Oo. Tapos ang tanduay ilang inom. Dito ubok. Amulan na nagapit pag-ikunod sa Pangbat, pero sa Taryo. Oo. Moto nagtuli. Nagtabok sa akin ba? Sa tubig ang moto nanod. Amo to nanod. Bawa. Sige katuan ta. Panimaw na? Ay. Ginlangoy kay taw-taw. Sige mga partner. Katuan ta diri subong. Budlay di kay wala signal, hindi ta makatag sa update inyo no. Kay wala gid diri signal mga partner. Bro, siningat yun mga partner, yung nakatuan na nato, lapit na lang kita. Sining nasapuan nga bangkay mga partner. So gina-post nato ini isang pila lang kami na oras nga missing person ini sa tinagdan paglikan sa Sabado. Wala na nakapuli. Sunod din sa mga nakuha natin ng initial informasyon, nag-inom-inom, panisaan tapos napuli, nagpasaan pa rin kuno sa mais, na papuli, direksyon nga malabay sa suba. Ang inyo nga balay, alagyan subaw? Alin sa bukid? Ang bukid, papuli sa inyo, malabay kit suba? So kay mapapuli, nagaling sa bukid, malabay kit sa suba. Syagit? Syagit. Susunod sa mga nakilala, syagit ko ng mga partner. Ay, kasubo man sila ng sitwasyon mga partner. Ang bata, upot na pa din nga naglakat pa kadto di. Para tanahon ko niya gini amay. Grabe mga partner, makusog yapon ang dapya sa balod diri sa Baybayon sa Barangay Buluangan mga partner. Upot man naton si Dr. si Maria Perez, Municipal Health Officer sa Banwa sa Inubaan. Kay timing mga partner nga nagabisita kita diri sa upod sa kay doktor sa mga barangay health center. So nakita naton nga daw may nagatipon-tipon sa kay Baybay kagti ang missing person gili mga partner nakita na. So ano mga partner no, ari ang bata no. Sino ngalan mo partner? Si Junmar. Junmar mo na yung bata sang biktima mga partner. So ari na ta. No. Si Junmar. Di iya giniti. Pero sunod sa nakita. Gina-confirm nga iya gini amay. Mga bata, ano kayo mo palapit? Mga bata, ano kayo palapit? Mga bata, ano kayo mo palapit? Okay, palapit mga bata. Tanawan mo? Aras ang ano? Aras ang bata mga partner. O tanawa? Anong makakuan mo? Siya ne?
Papa. Siya gini. Babahan na sa. Oo. Wala ta na isang wala ta sang Sino nakakita siya? Sino nakakita? Then, sino nagsalom to? Naglangoy. Ikaw tay. Puli ka kami doon. Oh, nagbuli ka mo? Hindi mo siya nakita, nagigaw tao daw. Ito, alin o. Then, dito alin no? Oh, dito alin pakato ni. Oo. Higihigtan na lang eh. Ginigtan niyo agin guyod. Kuyot kayo. Okay. Tay, makilala mo pag itsura ya? Siya. Kilala mo ni sa? Patitra. Oo. Iya, bata kilala yun bro eh. Oo. Pero sa kwan ako, kadugo ko. Wala kini may signal di, wala kay problema kay wala kini signal. Pero kung wala mahulog iya binangon, kilala ka ni. Oo. Ay binangon kasi mong nahulog ka raw. May binangon ni sa tani. Bali magano sa balon nahulog. Oy, basa kita mga partner, wa tamay mo. Oo, ana. Mga bata, ano kaya mo palapit? Oo, damo na di sa mga ano. Oo. Kanya naman pa kayo na siya tan eh. Di ba pa-blatter na gina dito sa asawa sir? Oo. Ako, may binangon na kasi ako no bagublo iyang ano na. Bayo. Bayo. Ati daw posible nga siya gid. Oo. Pero makaya na eh. Oo. Makilala dahil akong pakayon. Oo. Nag-upon ko itong kagina mo, pag-blatter. Oh, pag-blatter o pagkatuwagi na. Ang pagpa-blatter sa asawa ya, may binangon ka nakablo bayo. Bayo. Okay. Di kagina may binangon si tayo dala. Binangon daw. May binangon ari di nabili na galing. O nabili ng binangon. Di nakakontak Bro, si Kat namin sila pa kayon eh. Oh, pakayon tanin eh. Pakayon na makilala na kayon sa bata. So muna di sitwasyon mga partner no ang missing person nga sunod sa nakuha natong impormasyon na dula ni siya sang Sabado na sang gabi. Way na nakapuli kag kagina sa ngaga na konfirmar ginaton nga hasta subong wala sa nakapuli. So after an hour nakakuha na kita sa impormasyon nga nakitaan na sa subong. Dili na sa baybayon man sa Buluangan mga kapartner. Kagari sila ni Manong nga nakakita ginbuligan nila paigad. Para mapaigad diri. So Sabado, Domingo, Lunes. Oh. Ari bata makuto naton te. Siya gid. Ano sa imo nga pagkuan? Okay, pero okay gadala to sa sir binangon mo. Oh, may binangon na sa kuno kagina. Ako tapos. Nawigit kuno iya binangon. Siya na. Nahulog daw kuno binangon no. Mayroon siyang bag. Patapos may bag na siya. Hindi kaya nga sura, mabalaan lang na ako nagkaya. Kaya nga isa na ako daw sinikaryo, ginaya. Oo. Isa yung daw. Pro siya gid. Oh. So no sa iya nga bata te may posibilidad gini nga siya gid ya, no? Oh, nag-ulan pa di subong. Mama mo. Dok, magamo sini Dok, mga banta mo Dok, mapila na ka-adlaw ni Dok? Pa 24 hours ha? Sobra. Sabado na siya. Sobra no? Kasi di maano, Dok. Ari, ato kay Dok. Pandong ni Dok. Yeah. Hindi na ipagpapidok. Ano na itabon to? Ay, Oh, tabunin niya na ibuligid, tabon. Up. Tabunan kon dali ka pala na, yung na lang nagpapidok, no? hindi na nila guro makuan. Dali ka mapali. Utangin bato, may bato, liyog bato. Lagay bato.
Dala pa kaya na lang dayon, dala na lang pa kaya. Dala pa kaya na lang dayon. Ayaw. Okay, parang siya. Nag-isi. Lisuan nyo ba pa kaya? Lisuan nyo ba pa kaya? Polistero na yun. Lisuan nyo ba pa kaya? Okay, nabuligan na lang nila no pahigad mga kapartner kay ginaigo gyapon sang tubig no sang dagat ang ini nga bangkay. So gin pa kamayo na lang upod kay Dr. si Maria Perez nga alsahon nila pahigad no. Kay permi kay igo sa dapyan sa tubig di basi magtaas pa yung tubig kag ano naman sa liwat patunga. So ari na mga kapartner oh. Sige be. Tapo ka mo trapo. Di na tong bata man. Tanawon nyo tanay ni kung yan itsura ni. Itulan mo. Toto, tanawari ba? Tanawari oh. Kunin kami planin. O, Dok. Biyara kami ito extra nga badibag. Ang ambilansang sa kinamon. May badibag kami ito. Ang balato driver. Ito kung sino mang Galing kagap. Ano yun? Dire ko ano yun? Dire ko ano yun? Tanawa ba? Tanawa? Hadlok. Partner, play partner. Tanawa ko si Papa mo gid na. Tanawon niya kung si Papa yagid. May naman makbalaan kung si Papa mo pag si Kariyo gid. Pagid niya. Kung si Kariyo gid. Papagid niya. Nagdiswal ang gid. Eh, blue ko nung bayo ang balsa batag niya mo. Syagid. May binangon siya gid na dagdag. Hindi, sa pagtanaw mo na lang si Tsura yun, syagid. Daw si Papa mo. Okay. Uy, blue ko nung tong bayo ang balsa Si imo to. Blue man na. Blue. Blue. Si Saki. Ang isa to ya kay Budal. Kasi nakabukat. So muna din mga kapartner no, ang sitwasyon diri subong sa may Barangay Buluangan mga kapartner. Ano din nga purok na yun? Purok 4. Oo. Okay. So muna mga kapartner, ari kita diri subong nagahatag sa inyo sang latest nga update mga kapartner. Sino yung sitwasyon sa diri sa may Barangay Buluangan, especially ang missing person nga subong sa nakitaan mga kapartner nagautaw-utaw diri sa may bayon ng Barangay Buluangan. Kaga alin man sa Sabado sa gabi sa mga partner na tula kagit pabalo sa mga barangay officials mga kapartner. Subong ari na sa diri nakitaan sa mga partner kagin confirm naman siya nga bata iba naman nakakilala siya nga siya na yung missing person nga natula sang tinaligdan pa nga Sabado mga kapartner. So sige po mga kapartner, padayon kita sa mag-follow, like and share sa ating official page 96.7 The Lampin News FM. Follow tamaan ang page natin nga R6 News and Rescue para may updated ka mo sa mga latest news and update diri sa Banwas sang Inubahan. Balita, kalingawan, kag pagpalangga, it is ka partner Kenneth Perez, 1 Inubahan.